Welcome once again sa tarang mga suking tigpaminaw, Lokop, Kabisayaan, Kamindanawan, sa ating mga kaibigan sa Luzon. Magandang umaga sa inyong lahat. Laing adlaw sa atong panag-uban sa ato ang pagmata sa kamatuoran. Ang atong mga kaigsuonan karon nga nang mata na sa yoning kabuntagon. Mayong buntag ninyong tanan diha. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, following the revelations of the angels of supreme light, once again, my warmest regards to all of you. I am always hoping that you are doing well and everything is going fine over there. Ugaban karon sa ako ang mga kaubanan, kamaturang Roslyn Hearns o kamaturang Ramon. Ako maingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Sa didto pa ako sa paraiso nga giliminan pa ako sa kangit-ngit. Samtang ako nag-inusara adunay pasumbing nga mga panagway sa kasakit. Kay mga daghong sa pagduha-duha kining akong kalag pagahulgaon, kaha buot pagngon ang lampara sa akong paglaong. Mga higala mayong buntag, Lokop, Luzon, Visayas ug Mindanao, sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa mabot ning atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan, Karkar, mayong buntag usab, and to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast. Welcome once again on this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong mga higala mga suking tigpaminaw. Ilabi na sa atong mga kaigsunan karon ning sayong kabuntagon nga nag-exercise sa Art of Life 172 diha sa atong site sa Karatan, Karkar City, Cebu. Pinanguluhan ni Haliging Royjan Hernais ug Anthony Matan. Ug sa ating mga kapatid sa Luzon, Haliging Nardspire nga nag-exercise pud karon ngadto sa Manila. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. O kining maong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga original hilot sa Sugbo. Kini himutang sa Gorordo Avenue, Cebu City, ug matawag sa telepono 232-5196 alang sa reservation. Abli kini sa matag adlaw alang sa paghatag kaninyo og mayong serbisyo. Tawag lang sa 232-5196 o mahimong mutik sa 0905-697-4393. Okay, unya ang ato ang mga kaigsuonan nga gustong mo angkon sa balaang lana nga gipanalanginan sa gahom sa mga malulunda. Unya daghan mang mga kaigsuonan nga nagahatag na sa ilahang mga testimonya nga nakatabang gayod ang maong lana sa ilahang panglawas. Mao na nga ato pong pasalamat ngadto sa labang makagagahom nga sa ato ang mga gibuhat, gibindisyonan ug ang atong mga kaigsuonan nakadawat pod sa maong mga bendisyon nga nakahatag po kaayuhan nga dakong kaayuhan ngadto sa ilahang kinabuhi. So salamat sa gahom sa kaytas-an ug kining ato ang mga gimbuhaton sa pagbatas kamatuoran ato pagayod nga gipangayo sa labang makagagahom nga panalanginan sa maayong bendisyon ug ang tanan mga suking tigpaminaw nga naminaw nining ato ang programa panalanginan pod sa mga maayong bendisyon sa grasya, sa maayong panglawas, bendisyon sa kasulbaran sa tanang mga kapig-ot sa kinabuhi. So kining abundance ug prosperity, importante kini siya sa atong kinabuhi nga maabli pod ang kining mga pultahan sa maayong grasya aron kining mga grasya nga makahatag og kahamugaway sa ato ang pagpuyo mosulod pod dinhi sa ato ang kinabuhi. Mao ning importante kayo kining maayong mga bendisyon sa kahitasan aron pod mubuhagay ang maayong mga grasya sa ato ang panudlanan or masulbad pod ang ato ang mga problemang pinansyal sa kinabuhi. Muning atong gipangayo sa mga manalunda sa kahayag ang ato karong mga panginhanglan, sulbaron o bendisyonan kita sa labang makagagahom pinagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Unya before ta magahisgot-hisgot nini karong mga mensahe sa balaang mga manalunda sa kahayag sa suprimong kahayag sa pinakataas nga Dios. Atong paminawon si kamaturang Roslyn Hearns. Salamat si Emperor Amsalom 172, mga kaigsuunan o mga suking tigpaminaw. Andama na ang inyong mga tubig kay pipila kagutlo gikan karon magsugod na
ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Salom 172 for the sake sa mga patients of the Suncor Nature Healing and abroad. Following this Divine Healing Transmission of the angels on light ships, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Salom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Okay, mabasa sa Isaiah, Kapitulo 33, versikulo 14. Ang mga makasasala diha sa Sayon, nagahadlok ang pagkurog, mingdakop ni adtong mga walay Dios. Unya dunadayoy usa ka dakong pangutana. Kinsa ba sa tiliwala kanato ang makapuyo uban sa kalayong nga nagalamoy? Ang tubag nining maong pangutana, ang mga tawo nga walay mga sala, ug lain pod na siguro nga pangutana pod nga mutumaw. Kinsa maning mga taong walay mga sala? Kay dunay may pangutana dinhi sa maong bersikulo. Kinsa ba sa taliwala kanato ang makapuyo uban sa kasunog nga walay katapusan? Lain po ni siyang pangutana. So ang unang pangutana, kinsa ba sa tiliwala kanato ang makapuyo uban sa kalayo nga nagalamoy? O gipunan sa usa ka pangutana, kinsa ba sa tiliwala kanato ang makapuyo uban sa mga kasunog nga walay katapusan? Kay ato namang nahisgutan nga ang kining mga kinaiyahan, tawagon nato kinaiyahan sa pinakataas nga Dios, gitawag siya kalayo nga nagaut-ot, ug sa lain pod nga pagkatawag kalayo nga nagalamoy, devouring fire. So unsa ba gayoy tinuod nga kaluwasan karon sa mga katawhan? Nagiingon man diri sa pagsulti sa Isaiah Kapitulo 33 versikulo 14 nga ang mga makasasala diha sa Sayon nangahadlok ang pagkurog mingdakop ni adtong mga walay Dios. So kining mga walay Dios, mao ni siya'y usa sa mga mautot kay nangahadlok man sila nga makakita sa gitawag og kalayo nga Dios, kalayo nga nagautot. Mao ni siyang ato kining gibalik-balik kay ang pagtulunan sa Dios gakinahanglan og pagtugkad sa misteryo. Kay ang Dios mismo sa iyang kinaiyahan usa ka dakong misteryo nga dili masabot sa tawhanong pagsabot. Mao nang ang taong kalibutanon dili gayod makasabot sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kay ang gikinahanglan atong balikon ang espirituhanon nga salabutan. Mao nang before nato ni padayon atong paminawon si Kamaturag Ramon. Kining maong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga original hilot sa Sugbo. Kini nahimutang sa Gurordo Avenue, Cebu City, og matawag sa telepono 232-5196 alang sa reservation. Abli kini sa matag adlaw alang sa paghatag kaninyo og mayong serbisyo. Tawag lang sa 232-5196 og mahimong mo-text sa 0905-697-4393. Okay, atong paminawon si Kamaturang Rusun Hearns. Salamat GM Peram Salom 172. Ang atong schedule sa Divine Healing unyang umaabot nga Domingo dito sa atong healing site sa Karaatan, Karkar. Magsugod sa alas 2 sa hapon hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Okay, unya unsa bay pasikaranan sa pagkamatarong? Mao kining ato ang ikinhanglan pod nga masayran. Kay ang pagkamatarong ug wala ang atong espirituhanong salabutan, basig sa mga mata sa Dios dili kita matarong, ug sa atong hunahuna kita matarong. Apan sa mga mata sa pang-espirituhanon nga salabutan kita dili matarong, kay ginaingon man ang salabutang tawhanon dili makasabot sa misteryo nga nagagikan sa pinakataas nga Dios. Kay ang salabutang espiritual gikinahanglan nga maabli para masabtan nato ang tinuod nga kamatuoran. Mao na nga gisulti sa 2 Thessalonians Kapitulo 1 versikulo 7. Ug uban kamo nga mga ginasakit
paghatagan ra unya niyag pahulay sa diha nga ang Ginoong Hesus sa kalayo nga magadilaab igapadayag na gikan sa langit. Kinuyugan sa iyang gamhanang mga manulunda. So ang mga tawo nga mga gipangsakit paghahatagan ra unya og dakong kalinaw. Pahulay kay ang gipasabot aning kasakitan. O kining mga programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot. Ang nabantog karon nga original hilot sa Sugbo. Kini himutang sa Gorordo Avenue, Cebu City ug matawag sa telepono 232-5196 alang sa reservation. Abli kini sa matag adlaw alang sa paghatag kaninyo og mayong serbisyo. So, ang mga tao karon daghan mga nagbangutan sa dagkong mga kagulanan, sa dagkong mga kasakit. So, ano sa man kita makapahulay sa ato ang mga kasakitan sa kinabuhi sa panahon na nga igahatag ang pahulay sa panahon nga diha nga ang Ginoong Hesus sa kalayo magadilaab igapadayag na gikan sa langit, kinuyugan sa iyang mga gamhanang mga manulunda. Mao nang usa ka dakong pangutana nga andam na ba kita nga makaila sa pagbalik sa Ginoong Kristo Hesus nga og wala pa mapukaw ang atong espirituhanong salabutan, nagatuyok-tuyok pa sa tawhanon nga mga pagsabot. So ang atong mga tawhanong pagsabot magasalikway sa espirituhanong mga kamatuoran. Dili gayon makaila sa tinuod nga Kristo sa panahon nga siya mobalik na. Kay ang igatudlo sa balaang espiritu sa Dios iya man nga isalikway. Mao na nga pasukaranan sa kamatuoran sa Dios ug ang pasukaranan sa pagkamatarong mao pod ang kining gitawag og pagkamakiangayon nga gisulti sa Salmo kapitulo 97 bersikulo 2 nga ang mga panganod ug ang kangitngit mao'y nagalibot kaniya. Pagkamatarong ug hustisya mao ang patukuranan sa ihang trono. Ang gingharian sa Dios ang pasukaranan mao ang pagkamatarong, mao ang hustisya pagkamakiangayon. Mao ni ang tubag sa mga tawo nga mga maut-ot ug mga mahadlok sa pagbalik sa tinuod nga Dios nga nagdilaab sa kalayo. Ang tawo nga dili makaingayon, ang tawo nga mga dautan, walay mga Dios ug wala mo yukbo sa pinakataas nga gahom sa Dios. Sa laktod nga pagkaistorya, wala magadawat sa tukma nga kamatuoran. Unsa man ning gitawag na tukma nga kamatuoran? Ang kamatuoran nga dunay pagkaamgo, walay kulang, walay sobra, kundili insakto ra gayod, haom sa tinuod nga buhat, haom sa tinuod nga pagsalig ug pagtuo. Mao ning atong giingon nga ang kamatuoran madayag sa buhat, ang buhat nga dunay kamatuoran tinuod madayag gayod sa buhat. Mao na nga ang pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag pagtulunan nga ato ang palawman ang atong kaugalingon kay ang misteryo sa kinabuhi nagapahipi sa matag usa apan ang tawhanong kaalam dili takos uyamot nga makaapas sa mga misteryo sa kinabuhi. Mao bitong ang mga pagtulunan nga mga pang-espiritual daghan ang mga tawo nga nakasaksig misteryo og nikuyog sa mga pagtulunang espiritual. Apan unsa may ipasabot dining misteryo nga dili man kini masabot sa tawhanon nga kaalam. Og ang tubag po niini dili man kini masabot sa tawhanon kaalam. Ang pagsalig ug ang pagtuo mao po'y nakapaabli sa salabutan sa kasing-kasing sa tawo nga motuo og misteryo. Apan kana dili igo og dili nato makabot ang tinuod nga pagkaamgo. Kay ang pagkaamgo nga maabot sa usa ka tawo mao'y gitawag og spiritual maturity, self-realization. May ang dalan sa iyahang pagkahinog ngadto sa tinuod nga kamatuoran. Samtang ang usa ka misteryo nagapalibot sa usa ka kinabuhi sa tao, magapabilin nga misteryo so nagapasabot nga ang pagkaamgo wala pa mohinog sa usa ka tao. Apan kung ang pagkaamgo sa usa ka tawo sa tinuod nga misteryo sa iyang kinabuhi na hinog na, so doon na siya pagkaamgo sa iyang tinuod nga kinabuhi. Doon na siya tinuod nga tubag ug asa man siya mo padulong sa iyang kinabuhi. Manang usa kadakong pangutana sa kinabuhi, asa man ka mo padulong, asa man ka mo punta sa imong kinabuhi. Mayngon ang tubag sa mga katawhan, mayngon sa kahayag. Unsa man nga klase sa kahayag nga imong padulngan nga sa esoteric nga pagtulunan, sa pagtulunang pang-espiritual, adunay sobra sa 80 ka klaseng kalayo. Mao nang dunay kalayo nga ingon nga murag dila nga kalayo nga nagapatong ngadto sa babaw sa mga tao. Unya ang mga tao nakunsaran sa espiritu ug nagapamulong
og mga nagkalaing-laing mga pinulungan sumala sa gisulti sa espiritu. Unya doon na po'y kalayo nga giingon devouring fire, kalayo nga nagaut-ot. So unsa man ay tinuod nga kahulugan sa misteryo ug wala ang tinuod nga pagkaamgo. Mao nang atong gibalik-balik ang kasuguan sa Dios nga kita magmaalamon. Maabli ang atong espirituhanong salabutan sa espirituhanong mga butang. Kay ang mga espirituhanong mga butang nagkinahanglan man gud og paagi sa espirituhanong pagtuki. Mao kanang gisulti sa 1 Corinto 2:14 nga ang mga espirituhanong mga butang gikinahanglan pod ang pagtuki sa espirituhanong paagi. Mao nang ang espirituhanong paagi mao'y gikinahanglan nato karon nga tun-an unsay espirituhanon nga mga pamaagi aron maabli ang atong espirituhanon pod nga salabutan. Morning dinhi sa pagmata sa kamatuoran atong gidala ang mga mensahe sa mga manulunda sa kahayag aron atong ipaambit ngadto sa mga katawhan nga nangita og tinuod nga kahayag sa kinabuhi. Morning sa kadaghang mga pagsulay sa kinabuhi ato pod nga gidasig ang atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga dili gayod magpapilde sa mga pagsulay sa kinabuhi kay mao kanay giingon ni Ginoong Kristo Hesus nga og duna lang kay pagsalig imong mairog ang usa ka dakong bungtod. So ang bungtod nagasimbolo og dakong pagsulay sa kinabuhi. Mao na siya nga ang paglaom tagaan natog kinabuhi ug ang atong kinabuhi mapuno sa paglaom. Padayon kita sa atong lakaw ngadto sa katin-awan sa mga misteryo nga nagapahipi sa atong kinabuhi hantod makab-ot ang tinuod nga pagkaamgo. Mao nang ilawom sa dagkong mga panganod, ilawom sa dagkong mga dagom, adunay sakto nga kahayag. Mao nang dili gayon magpawala sa mga paglaom ang ato ang mga kaigsuunan nga dunay daghang mga kabug-at sa pagsulay nga gihambin sa kinabuhi. Hinuon atong isalig ang ato ang kinabuhi ngadto sa pinakataas nga gahom sa kahayag pinaagi sa mga manulunda karon nga hinay-hinay nagapaduol ug nagapadayag ngadto sa mga katawhan pinaagi niining karong atong mga activities nga gitawag natog actual live contacts and connection, pagpadayag sa mga manulunda sa supremong kahayag. Kay unsa may gisulti sa kasulatan atong balikon nga gisaysay sa 2 Thessalonians kapitulo 1 bersikulo 13 nga kamong mga ginasakit paghahatagan ra unya niyag dakong tahulay. So anus aman kini igahatag sa panahon nga ang Ginoong Hesus sa kalayo nga nagadilaab igapadayag na gikan sa langit kinuyugan sa iyang gamhanang mga manulunda. Onya dili lang sa nato kalimtan ang gisulti sa Salmo kapitulo 97 bersikulo 3. Ang kalayo nagalakaw sa unahan niya ug nagasunog sa iyang mga kabatok nga nagalibot. So nagasunog sa iyang mga kabatok nga nagalibot. Mao na nga sa kadaghang mga pagsulay sa kinabuhi nga inyong mahiiguman ug anaa lang ang inyong pagsalig sa gahom sa kahitasan. Nagaingon ang Dios nga ang kalayo nagalakaw sa unahan niya ug nagasunog sa iyang mga kabatok. Kini gipasabot nga ang inyong mga kaaway sa kinabuhi nga nagasulay sa inyong kinabuhi nagawagtang sa inyong kalinaw, nagawagtang sa inyong kalipay. Pagkasunugon ka na sa Dios kay ang kalayo nagalakaw sa unahan niya. Manang pagpasilong ngadto sa landong sa labing taas sa panahon sa karisdanan bisag usa ka lugas nga buhok walay matangtang sa inyong ulo. Ang pagsalig lang ang gikinahanglan. Kinahanglang magasalig sa pinakatinuod nga kahayag ug asa man kining pinakatinuod nga kahayag atong paminawon ang sulti sa balang espiritu. Kay unsay gisulti sa balang espiritu, baliko na to ang gisulti sa binadayag 2:17. Ang adunay igdulongog kinahanglang magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia aron ang magbadaogon paghahatagan sa mana nga tinaguan. So ang mana nga tinaguan bahandi nga tinaguan. Ug unsa poy giingon diha sa kasulatan sa pinadayag 1:7, tan-awa siya ang malabot diha sa mga panganod ug makita siya sa daghang mga katawhan. Ug sa Mateo 24 bersikulo 7, sama sa kilat gikan sa silangan mahimong lahos ngadto sa kasadpan. So makita sa daghang mga katawhan. So makita sa daghang mga katawhan ug aduna na unyay mga timailhan nga makita diha sa langit ug ang mga kanasuran makasinati ug mga kadagkong kagul-anan
og moabot ang Dios diha sa mga panganod uban sa iyang mga manulunda uban sa gahom og dakong himaya. Nagapasabot nga ang pagpadayag karon sa mga manulunda katumanan sa gisulti sa kasulatan nga mga manulunda karon sa kahayag maoy timailhan sa pagpamulong ni Kristo sa panahon nga adtong mga panahon nga gipangutana siya sa iyang mga tinun-an unsa may timailhan na unya sa katapusan sa panahon. So ang ginaingon katapusan sa panahon mao nang importante nga magapatalinghog ang mga katawhan sa mga sulti sa Espiritu Santo aron masayod sa tinuod nga kamatuoran og dili malingla sa mga malimbungong espiritu. Kay gisaysay sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 nga sa kaulahiayng mga adlaw daghan ang mubiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu o sa mga tuluuhan sa yawa. So kinsa man kining mga malimbungong espiritu o sa mga tuluuhan nga iya sa yawa. So ang mga pagtulunan nga giingon ni Kristo sa iyang panahon, sa panahon nga siya taliabot, daghan ang muanhi nga magadala sa iyang ngalan, magapangangkon nga sila si Kristo, magahimog mga milagro aron sa pagpahisalaag sa mga katawhan bisan pagani sa mga pinili. Kay klaro man nga sa pagbalik ni Ginoong Kristo Hesus, magabalik siya diha sa mga panganod. Giingon sa pinadayag 1:7, tanawa siya umalabot diha sa mga panganod. O sa Mateo 24 kapitulo 30, makita siya diha sa mga panganod uban sa gahom og dakong himaya, uban sa mga manulunda. So klaro og tataw ang gikinahanglan lang ang ato karong pagpatalinghog sa mga gitudlo sa espiritu. Kay ang balang espiritu nagapanudlo og ang atong pagpamati sa mga tingog sa balang espiritu kadapod sa pag-abli sa atong kasing-kasing og sa salabutan sa espirituhanong katakos nga dili kini nato makaplagan ug dili ta mo pasilong ngadto sa tinuod nga pagtulunan. Kay dunay mga pagtulunan nga sanga, dunay say mga pagtulunan nga punuan. So kining ato karong pagtulunan nagapadayag sa punuan. Unsa man kining punuan sa tinuod nga pagtulunan. Ang pinakataas nga pagtulunan nga mao ang supremong pagtulunan nga gipanguluhan ni Ginoong Kristo Hesus sa iyang super light nga kahayag. So unsa man kining super light nga kahayag? Kay unsa man kining gipasabot nga punuan nga pagtulunan. Ang gipasabot niini mao kining pagtulunan nga ang punuan sa kinaadman tinuod nga magtutudlo nga mao si Ginoong Kristo Hesus sa iyang tinuod nga kinaiyahan. Unsa may tinuod nga kinaiyahan sa Dios ni Ginoong Kristo Hesus, ang tinuod niyang kinaiyahan nga supremong kahayag, super light nature. So sa iyang pagbalik uban sa iyang mga manulundang gamhanan, kay iya naman nga gipadala ang mga espiritong magasulti sa kamatuoran. Mao kanang giingon nga espiritong manlalaban nga magatug-an sa kamatuoran, magatudlo sa kamatuoran. So tataw nga ang pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag mo'y katumanan sa pagpamulong ni Ginoong Kristo Hesus sa panahon nga taliabot na ang katapusan sa panahon o sa panahon pod nga siya magabalik. Kaya ang Dios sa langit magahimo maggingharian. Daniel 2:44, ang Dios sa langit magahimo gingharian. Kanang maong gingharian nga giingon, magalungtad hangtod sa kahangturan. Okay, kamaturang Rosenhertz. Salamat GM Beram Psalm 172. Ang atong naandan nga mga gimbuhaton sa pagpapiskay sa lawas, pagpukaw sa mga limpulos sa kusog sa lawas, matag adlaw dito sa atong healing site sa Karatan, Karkar. O karon niabot ang oras sa ato ang panaghiusa. Atong ablihan ang ato ang kasing-kasing ug hangyoon ko na pod ang gamhanang mga manulunda sa pinakataas nga Dios nga bendisyonan ang matag usa kaninyo, matag usa kanato nga ni-connect nining Divine Healing Transmission ug mamaayo kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga sakit sa lawas. Karon magsugod ang ato ang Divine Healing Transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa duga ug ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitas. Sa ngalan sa gahom sa kahitas. Ang tanang mga tao nga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon makadawat og Divine Healing Connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing ug sa labutan.
makadawat og divine healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas, mamaayo, ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi, mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian, mamaayo, ang tanang mga may problema sa kinabuhi, mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon, mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag o kahasol sa lawas o kalag sa tao, mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aablos sa imuhang kasing-kasing, mamaayo. O karon ako usab nga gipanalaginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyuhang tubig karon panalaginan sa gahom sa kahitasan, aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyuhang tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Og daghang salamat sa gahom sa kahitasan og sa atong mga panamilit. Sa ngalan sa atoang technician, Engineer Chris Remonde, og ni Engineer Marciano Lapas sa transmitter site, kinilang si Kamaturang Ramon, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat og tamis lang gihapon ang pagingon, mayong buntag kanatong tanan. O gini si Kamatorang Roslyn Hearns, maayong buntag ug maayong pagpanikay sikat. Og kini si Piram Shalom 172, mayong buntag.